The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 1, 5 and 7. For as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation also abounds through Christ. And our hope for you is steadfast, because we know that as you are partakers of the sufferings, so also you will partake of the consolation. John 16:33. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. 1 Peter 4:12-14. Beloved, do not think it strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened to you. But rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when his glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. If you are reproached for the name of Christ, blessed are you, for the Spirit of glory and of God rests upon you. On their part, he is blasphemed, but on your part, he is glorified. James 5:13. Is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing psalms. Psalm 22:24. For he has not despised nor abhorred the affliction of the afflicted, nor has he hidden his face from him. But when he cried to him, he heard. Psalm 27:14. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Psalm 55:22. Cast your burden on the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Before we start our Bible study, hindi nga dawa, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga salang nabuhat nga dawa, aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulo sa Dios. 1 John 1:9 is what we have to apply now. 1 John 1:9 says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now for you unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins, it is using your free will. So you can make the most important decision that you can make in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, mangandam ta, pinagi sa hilom nga pagampo. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw. Buhi pa kami nining among lawas. Kini, di mailan nga ikaw. Nagapadayon paglihok ng imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos, nining lain sa mga higayon, sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Ubani kami, tultuli kami, ipatinaw ang tanan imong kamatuoran din kanamo, pinagi sa pagtudlo sa balaang Espiritu Santo
Kamo lang mga bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan to mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome sa tanan. Okay, niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga ang uluhan niini is Jesus the only way. Okay, na ay mga puntos doktrina nga atong pag-iskutan bahin niining maong topic o kini atong duputan bahin sa kaluwasan. Ato namang sulti kanimo kagahapon nga kitang mga magtotoo gikinahanglan nga pahinumduman kanunay pahinumduman sa mga matuod gayud nga Yahweh ngadto sa kalampusan sa kinabuhi, the Bible way. Ang atong giagad ninhi mao ang unsay gisulti sa balaang kasulatan. O sayo nakita nga ang una gyong Yahweh alang sa kalampusan sa kinabuhi, natong mga magtutuo mao nga gikinahanglan atong pagtubo ingon nga mga Kristiyanon. Pinagi sa atong gibuhat na adlaw na to kining ginabuhat agi og tuman sa mando sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18, ayaw na nakalimtig yun. And then, human naman ta maluwas, then ang atong kaluwasan intact naman, so dili na ka na matangtang. O mao nga, karon kay mga Kristiyano naman kita nakasud naman kita sa plano sa Dios, then, gikinahanglan ang atong pagsunod na gyud sa unsay imando sa Dios, pinagi siya ang pulong. We have to grow in grace, gawas pa niya prioritize God's Word. We have to expose ourselves to doctrinal Bible studies like this. Unahon yun nato ang iyang gingarian o ang iyang pagkamatarong. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kaya ang kining tanan nga imong mga gipangandoy sa kinabuhi, igadugang ra. And then we have to organize our life around God's Word. And then we must make it as our daily routine. Kini nga itong ginabuhat, adlaw-adlaw. Naanda naman eh. And then we have to use God's provisions. Labiyas kadaghan kining mga pagsangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Na ay Biblia, na ay pagka-omnipotente sa walang Espiritu Santo, na ay divine plan alang sa simbahan. Ikaw ug ako, simbahan. Na ang plano sa Dios alang niining simbahan tagsa-tagsa kanato, individual believers in Christ. And then gisangkapan sa kita sa Dios sa tukma nato nga pastor magtutudlo. Right pastor teacher. And then we have the privacy of the priesthood. And then you have logistical grace support. Bisangkapan kita niini sa Dios. Pagkaon, bisti, atong panimalay, ang atong mga trabaho, all of this, gitawag kining logistical grace support. Unsay tuyo, aron sa ingon niya na makapahimulos kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. And then, gawas pa niya na giatagan pagyud sa Dios og espirituhanong kagawasan, spiritual freedom inside diya sa sulod sa atong residence, which is God's power system. Gitawag nato operational divine dynasty. So all of this. And then, gawas ni atong ginabuhat na daw, it should be a routine. We have to organize our life around God's Word. We have to make our true scale of values nga mao ang pulong sa Dios. Ang Dios ug ang iyang pulong. Aron sa ingon niya na makahimo kita sa husto tukma mayong mga desisyon sa kinabuhi. Ug nahibaw na kung sa resulta. Once we make good, right
and correct decisions in life, then positibo ang mo resulta niya na. Gawas pa niya na kinahanglan kitang magmalahutayon o makugihon. Persistence and perseverance. Unya, we have to claim God's promises. Ang iyang mga saad, every single moment of every day. Kay kini will lead us to occupation with Christ. And then, ayaw nagyukalimtipot. Katong Operation SLBA. Study, learn, believe, apply the Word of God. And then the Operation PTA, we must be in the right place at the right time with the right attitude. Kay kita mga magtutuo, ang atong station in life is supposed to be our full-time Christian service. Every time we do things, doing things as unto the Lord. Human good, kini tandi lamang sa kahoy kugon na gami nga kini masunog lamang o dili kini magantihan sa Dios. 1 Corinthians 3:12. Ug diha usab nga bersikulo nagahisgot bahin sa divine good, ang mga maayong binuhatan nga Dios nun. Kay kanang maong binuhatan imo ug akong gibuhat diha sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine danosphere. Kining maong mga binuhatan nga Dios nun gitandi kini sa pilak kanang bulawan ug mahalon bililhon nga mga bato. 1 Corinthians 3:12 gihapon. And then all of these things nga akong gihisgutan, kinahanglan magbatasan na kita. Maanad na tanini. It should become second nature na to ng mga magtutuo how to use rebound technique. Confess every sin that we commit. Sa tanang mga sala, mental attitude sins, lingual sins, or over sins, kini mahimong babag sa atong pagtubo ng espiritualon. Flush them out of our life. We have to flush them out. Rebound, 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nagihapon po ni gisgutan sa Salmo 38:18, Proverbio 28:13, Salmo 119, versikulo 11. Rebound technique. And then, gawas pa niya na we have to rest in the Lord. Mupahuway kita. Pinaagi sa itong pagtuo mo na gitawag na itong faith, rest, life. Operation CTR, under ini ang agenda, claim a promise, think of what God can do to your problem, and then relax because God is in control. And then, gawas pa niya na maintain humility. Pagpabilin sa imong pagkamapaubsanon. Kay that is tantamount to being grace-oriented. And then, kita nagabarog man sa prinsipyo, the way up is the way down. And then, atong ilhon, we have to acknowledge that everything that we are and we have in life, we don't deserve. We don't earn nor work for. Wala. And then, we have to resist evil. Kinahanglan ato kining suklan. Okay? Ato kining pugngan. Resist evil. Pinagi sa paglikay sa mga dili mayong pundok. We have to avoid the wrong crowd in life. Kay they are the kanang influence of kanang committing sin. And then we have to be guided also by Operation VOG, Viewpoint Will of God, Operational Will of God, Geographical Will of God. Diba ito na rin gisgutan kagapon? Ang Viewpoint Will of God mo kini ang pangutana nga atong tubagon unsa may buot sa Dios nga akong unaw-naon. Sunod, unsa may buot sa Dios nga akong buhaton.
operational will. Og sunod, asa mang dapita ang buot sa Dios nga akong adtuon. Geographical will of God. You see? Og kinahanglan kanunay kitang giyahan sa doktrina sa gitawag natos binisaya og tulubagon sa kabubuton, the doctrine of volitional responsibility. Kay kita manggod, kita ra gyud mismo nga mga Kristiyanon ang accountable, responsible, answerable sa atong mga desisyon nga atong himuon sa kinabuhi. And then, we must be constantly guided by the essence of God. Kinahanglan. Giyahan kita nining mga kinaiya sa Dios nga nahimo nagyong bahin sa atong kalag. God is sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, veracity. Mao ni ang napulo ka nag-una ang kinaiya sa Dios. O kinahanglan nga kita tukod na sa atong dakbalay, edification complex of the soul. And then, we should always set our mind to our goal, which is spiritual maturity. Gawas pa niya na, we must always be guided sa nagkalandain nga mga operations nga atong gihata kanimo. Operation BODRPLS, Operation BACGTSP, Operation 3Rs, Operation SLBA, Operation PMA. O of course, dili tingali ka magainomdom niyan to kay daghan naman akong pangisgutan nga mga operations. Kini kong operations, mga kalihukan. Kinahanglan nga atong sundon. Mga kalihukan kini alang sa atong espirituhanong pagtubo. Now like Operation BODRPLS nga akong gisgutan di padugay nga kita gisangkapan sa Diyos sa Biblia, kumplito, Old and New Testament Bible. These are the 7 divine provisions for believers: Bible, omnipotence of God the Holy Spirit, divine plan for the church, right pastor-teacher, privacy of the priesthood, logistical grace support, and spiritual freedom inside the operational divine danosphere. Mo kini ang 7 ka divine provisions alang kanato mga magtotoo. Ang Dios nagasangkap kanato nini. Nya na pay 7 declared wills of God. Kinahanglan usab kini magagiya kanato. Nga gawas pa akong gihatag nimo nga memory aid, BAC, GTSP, B. Also man, it is God's declared will that all people, tanan nga mga katawhan maluwas, will be born again. B. Unya ang S, nga ang tanang mga magtutuo mabinalaan, be sanctified. Ug tulo ka sanctification ang atong agian kung kita mga magtutuo, positional, experiential, and ultimate. Gawas pa niya na nga kabubuton sa Diyos nga kita kontrolahon, dumalahon sa Espiritu Santo. Gawas pa niya na kita gimanduan sa pulong sa Diyos nga magpasalamaton kita ngadto sa Diyos, that we should give thanks in everything. Katalagman ba na o kauswagan ba na sa kinabuhi? Pasalamatan na to ang Diyos. Okay? So mo ka na giving thanks in everything, and then ang sunod nga T, na kitang mga magtutuo continue to trust in the Lord. Na bitas Proverbio 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Na, trust in the Lord. Sunod, ang litra nga is, it is God's declared will that all believers suffer. Uy, suffer meaning na ay duha ka klaseng alantuson. 2 kinds of suffering. Suffering for blessing and suffering for discipline. Naibaw naman tanin, this is just a review. Kung kita nagaantos
atong susyon atong kaugalingon kon kining maong pag-antos disiplina ba sa Dios gumikan sa mga salang nabuhat nato. Disiplinahon man gyud ta kay anak panda sa Dios. Or kining pag-antusa panalangin. Panalangin aron malig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya, pagsalig ngadto kaniya sa Dios. So mao na. Unyang letra nga P niining maong 7 declared wills of God mao nga kabubuton sa Dios nga kitang tanan mga magtutuo ma-productive nga makabuhat kitag mga maayong binuhatan nga iya sa Dios. Kaya mao ra man iyang gantihan ng mga binuhatan nga maayo nga iya sa Dios. Divine good. Unsa definition of divine good? Anything and everything a believer does inside the operational divine sphere is divine good. How about the human good? Ang definition of sa human good, anything and everything a believer does outside of the plan of God. Mao kanay human good. Ug kini dili gantihan. So, we must also be guided by the 3 R's: reception, retention, recall of Bible doctrine. Reception, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Reception, retention, ang paggunit na gyud niya na, pundo kayo niya na diya sa atong kalag. Kaysa diha nga doon natay kanang atubangon ng mga suliran, mahulbot na yon kanang maong mga pulong sa Diyos nga itong maggamit. Because we retained Bible doctrine diya sa atong kalag. And then the third is recall, ang atong paghinumdom. Now, of course, dili ta makahinumdom sa kabutang nga wala ito makatuni. Gusto? Dili. That's simple logic. Kung saan man mo paghinumdom kung sa kabutang nga wala mo masayri, wala mo mahibaw eh. Mao na nga kinahanglan sayran, tunan, katunan na to ang pulong sa Dios aron mao kini ang atong ma-recall, atong mainumduman sa atong pag-atubang sa daghang mga suliran sa kinabuhi. Kasabot ka ba? Okay, ang sunod ini ang popular na nato nga slogan sa atong ministry: study, learn, believe, and apply. And then Operation PMA, perception, metabolization, and application. Perception, ang itong pagdawat, pag-angkon, pagkaton sa pulong sa Diyos. And then metabolization, ang itong galing na niya na. It is not our job. It is God, the Holy Spirit's nga iya nang i-metabolize ang pulong sa Diyos nga niya na sa itong kalag sa diha nga atong tuuhan. Once we believe in what we have learned, then God, the Holy Spirit, does His ministry. Nga ni kanato, iya kining galingon, metabolize the Word of God, aron kini mahimong tinuod, matuod, klaro, tataw, tinaw, nga atong maggamit sa atong pagkinabuhing Kristohanon. And then, goes pa niya na, kinahanglan nga atong tukuran na karon ang atong dakbalay sa atong kalag. ECS, Edification Complex of the Soul. Of course, kini doon na may mga angang. Ang unang angang nini mao nga kita, of course, ang atong patukuranan mao ang Espiritu Santo. Okay, without Him, dili kita makatukod ni maong edification complex of the soul. Ang first story is grace orientation. The second story, mastery of the details of life. Kita na agalon, dili kita ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Kita makakontrol. So kaniyadto, ulipon kita, mura og pakibutang kita, pakidetalyes kinabuhi, unsa na po imong paliton, unsa na po imong pangitaon, all of this. Kaniyadto, karon kay na kay doktrina, nagasugod ka na magtukod nining edification complex of the soul, then ikaw na ang agalon. Ikaw na mo control. So, ang ikatulo, mao ang imo ng pagbaton og hayahay, hanoy, nga panghuna-huna. Relax mental attitude.
na mga kasamok diya sa mga una. Hanoy na yun. And then a fourth story, mo ang kategory love. Love for God the Father mo una. Love for right man, right woman. O gang ikutulo, love for all mankind. Mo kini ang kategory love. Tulo kini sila. And then, sige kag saka, sige kag tukod, makakabot ka na si kalima nga story. Ang. You are now sharing the happiness of God. That is plus H. Nag-ambit ka na sa hingpit nga kalipay sa Dios. Just imagine. Kaabot ka na niya na. Kaya nakatukod ka na. Nakakabot ka na sa mga ang. Sa pagtukod na ng imong dakbalay sa imong kalag. So, gawas pa niya na. We have to set our mind to our goal. Unsa may common goal na itong mga magtotoo. Spiritual maturity. The capacity stage. So therefore, study, learn, apply Bible doctrine. Of course, believe Bible doctrine every moment of every day. And this will result to capacity for life, for love, for happiness and blessing. And that is how to glorify God. You are now declared a winner believer. Di pa ka gustong tawgon ka na nga mananaog nga magtotoo. And you are able, through the power of God, the Holy Spirit, to think logically, rationally, sensibly. Thus, ikaw, you are able to make good and right decisions in life. You are now a good decision maker. Because you are doctrinally smart and spiritually mature, ikaw gitawag ng nikao sa Greek word, which means an overcomer. You know how to identify. You now know how to anticipate, to prevent, and solve your problem in life. In other words, you are a problem solver, a part of the nation's pivot. Pivot, P-I-V-O-T. You are a winner believer. So, buot ka ba? Nga mahimong mananaog sa imong kinabuhi. The choice is all yours. Ug mao, kasang itong pagpadayon, hindi nga itong tulanan nga giuluhag is Jesus the only way. Ato kining ipadayon. Now, nasayo na kita sa atong pagtuon na milabay nga ang usa ka dili magtotoo, wa gyud siya pangulipas. He has no excuse. An unbeliever has no excuse to reject Christ as Savior because of the manner in which he conducts his life. Ang buot pasabot, yan itong mga magtotoo nga nagapakita sa ilang pagsangyaw. Kay duha man ang kaklaseng pagsangyaw, pinaagi silang kinabuhi o pinaagi sa ilang baba. O kadtong nagasangyaw, pinaagi silang kinabuhi. Makita ka sa mga di magtotoo. O diha, that can spark the kanang sense of awareness and realization. Kasi Ginoo Kristo ra mao ang atong paglaom sa kinabuhi. Without Him, there is no hope. So naatay equation nga itong isgutan related to faith and deliverance. Ang matag dili magtutuo, ana ay kagayunan sa pagtuo. Mao kanay pagtuo nga anaan na diha siyang kalag. O bahin sa kaluwasan, ang tumong sa believer's faith, okay, in salvation. No, of course, it's the unbeliever. Kay mao man siya ang atong gihisgutan. The object of the unbeliever's faith in salvation is the Lord Jesus Christ. Only. In Christ only. Kaya unsa man itong pangutana sa mga tigbantay bilangguan. Sirs, what must I do to be saved? Acts 16:30,
Verse 31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So dihas kaluwasan. Ang pagtuo kinahanglan idiretso. Itumong ngadto kang Ginoong Hesukristo. Walay laing manluluwas si Ginoong Hesukristo ra. Acts 4:12, nakanayo, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. There is only one way to get eternal life, and that is faith in the Lord Jesus Christ. So pangutana, is Jesus the only way? Tubag? Yes, definitely. Siya ra gyud. There is no other way to get eternal life, to get to heaven. It is believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. That's salvation. Kung diya sa phase 2, sa may but pasabot, phase 2, ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. Kaya una, mao man ang kaluwasan. Human ka maluwas, musuod ka na sa plano sa Diyos, then mo tikang ka na sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, which is phase 2, believer in time. In phase 2, we have the believer in Jesus Christ. He still has faith resident in his soul. Sa laing pagkasulti, he still has the ability to believe. Right? But now, ang tumong na sa iyang pagtuo, nausab na. From one portion of Scripture, and the one portion of Scripture in salvation is every portion of Scripture related to the gospel message. May paghisgot, may kalabutan ang kaluwasan. But he has passed through that barrier. He has trusted in Christ as his Savior. Mituo naman siya kang Ginoong Jesucristo, therefore, automatically siya nasud na sa plano sa Dios. Karon, ang tumong sa pagtuo niya ng maong magtutuo na karon becomes the totality of the Word of God. Dispensationally, o akong dugangan, categorically understood. You cannot understand. Nobody can understand the Bible if we don't understand it categorically. For example, kung magabasa ka gikan sa Genesis 1 ngadto sa Esther, Kapitulo 10, sa daang pagisaan, that is the historical section. You are dealing with a category. All the categories of the word. But the basic category with which you are dealing there, mao ang category of history. Kategorya kini sa kasaysayan. Ug ang kasaysayan, mao kini ang record of the progression of events in the current time setting nga gitawag natong chronology. And they occur therefore at a given time, given frame, and in a given geographical location. So, naatay chronology sa kasaysayan and geography wrapped up all into one. Gilangkob kini ngadto sa usa without talking any of the categories of doctrine per se. Okay? And included in that, of course, mao ang economic system and a cultural system. The norms and standards, the values they have, the customs they have, the economic system, the military background, ang mga gubat nga atubang, the skirmishes that they were involved, all of this, kining tanan. Mao kini nga itong itawag og isagogics. Kini mao ang background, but it's there resident in Scripture. Now, Noah's Ark today, geographically up at Mount Ararat. It's been there since Genesis chapter 9,
sanglit, it landed there. And after they were on the ark for over a year. And then, ang kanang tubig, ang lunop, mihonob. They went back to becoming the great fountains of the deep that had burst forth the cause of flood. Kaya kini miuwan mas kapila nga daw. Kapatan kadlaw. O kapatan kagabi. O ang most of the water, however, came from the fountains of the great deep. That is what caused the water to rise pagsaka sa tubig at such high elevation, as higher than, of course, the highest mountain today sa kabukiran, sa mga mountain ranges out of the east, silangan, sidlakan, karong mga dawa. So, categorical Bible doctrine. The believer's faith, idiretso na kadto, itumong na ngadto sa pulong sa Dios. Kung kini magasugod, pinagi siyang pagsabot sa doktrina sa mga kinaiya sa Dios. Kinsa man gyud ang Dios? Unsa man ang Dios? Unsa may iyang hulagway? What is God like? Nya, ang barrier, ang babag, o the doctrine of soteriology. O niya, ang doktrina sa unsa dayo na nga kasiguruhan, eternal security. And then the doctrine of understanding spirituality and carnality. Kini atong gisgutan, kini ang mga doktrina nga kinahanglan natong masayran, tun-an, makatunan ug tuuhan. The doctrine of understanding spirituality and carnality. Ug unsa pa ang disiplina sa Dios ug ang pagpauntol nga tubalik sa pagkigambitay sa Dios, rebound. Kunya, napay faith-rest life. Kinabuhi kining may pagtuo nga nagdalag pahulay, and so on and so forth. So this is basic doctrine. Stop. Now, with the unbeliever, ato sa siyang isgutan na, let us take him up. Here is the stimulus. Imagine na lang ang akong pag-draw sa stimulus. The stimulus of the plan of God with regard to the unbeliever. It is the gospel message. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Si Ginoong Jesucristo, namatay sa espirituhanong kamatayon for the sins of all members of the human race dinto sa cross. Ang 1 John 2:2 sa gisulti, He is the propitiation for our sins. And not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Hebrehanon 2:9. He tasted death for every man. 2 Corinthians 5:14. We thus conclude that if one died for all, so we call a first-class condition on the Greek. First-class condition kini sa ilang lingwahe. Kini na kahulugan. It is true. If one died for all, and it's true that he did, then ang tanan is spiritually dead. It is also true nga ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao are born spiritually dead. So, si Ginoong Jesucristo namatay sa mga sala sa tanan. Mao to'y kamatyan niya. He died for the sins of all. Now, in and of itself, that didn't save anybody. Wala. What it did was to provide salvation for everybody. Sabtag na. Kaya ang kinabuhing dayon, gasa kini. Unlike any gift, it is free to the recipient. Ang mudawat sa maong gasa because the provider has paid the total price. Busa, ang kalwasan, libre. Why bayad?
sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao. It is free to the human race. Tungod kay si Ginoong Kristo did all the work on the cross. Ato ni ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod ni ining atong series kapag tuon sa pulong sa Dios. Mayroong danon kini kaayo sa atong kinabuhing Kristohanon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining lain na sab nga matamis ngayon sa pagkikambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong papatinaw kanamo nining tanan. Dili kami takos, panikaw matinumanon gayon sa imong mga saad. Salamat, nining grasya nga mong gipahimuslan. Ubani kami sa among paggamit nini sa mga lawang panginabuhi. Aron kami magmadinaugon sa among kinabuhing Kristohanon o sa among pag-uban na kanimo. Salamat ng among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.